August 24, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Gipangita ni Felipe si Nathaniel og giingnan. Gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod ug gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Duna bagyoy maayo nga gikan sa Nazaret? Nangutana si Nathaniel. Ngari og tan-aw, mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto sa ilalom sa kahoyng igera sa wala kapatawgan ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog gika diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo.